Video mga kapobre natin challenge. So kinahanglan sa nato i-prepare karon. Kinahanglan na tagdahon sa gabi. Nga ta bisol day. Ay! Basta proud mo, primo, birada. Sakalingaw magsigira mo o pangatawa. Lingaw-lingaw, June ang tirada. Basta proud mo, primo, birada. Good vibes ka, ayaw makalimtan ang problema. Sige. O, Day. O, ikaw una. Ikaw una. Ikaw may naghimuan na. Himo na, Day. Ikaw una ko. Ami kabalo. Kabalo unsay. Posisyon na mo dire ko. Una gid kay. Una. Una gid ka Ah, na. sige ana, ge. Ah. Babe, puri ko. Balay po do. Chef, hatay sa mo, Chef. Hoy, ang dili makatapak kung tayo na 100 adto. Okay. Ang kamot ko eh. Damo. Butang gid. Asa man na? Neka ko makatama ka na. Bawal lagi itakan ang tae dapat tinahinay. Diba, og bayita ka na Ge, ko tuyo ba? ka ko day. Balik gani dong, Balik. balik. Chef. Tulo. Pila ka to? Isara kay Sara. Oh, na. Sige. Ano ba, day? Awa, Chef! Awa! Wala na. Tamakan. Ah, isa man eh. Wala, touch na ka siya. Ay! Touch na. Okay! Dito butang ang tiil! Dito butang. Na, nagay! Ay, dito! Butang! Dito butang. Ano ba? Dito lakaw, ano? Lukso. Lukso, okay. Ya, wala na touch. Touch na, touch. Ay! Ay, na! Day. Ako makaangkon ani ron. Day, una 100 day makakaon tag pana na dagan na. Tay 100 sa mudaog diya. Oh. Ako makauna na ron. Go, Inday. Give it. Awan, awan! Ay, dito. Go, inay lang. Ako yung makauna na ron. Ay! Layo ra kay kaday. Ay! Murag bakbak na. Karon, si Maria Clara na. Kaday. Si Maria Clara. Una day ang 100 makakaon na tag pana na day. Oh. Ana na, ge. Miday. Ah, wala. Bale. Balik. Sige, sir. Kaman to day. Oy. Isa ra ka na, isa. Tiga na, go. Ala! Hala, Prinjep, kimo daog ba? Hala, awas, Prinjep. Napadulas ka sangan. Balik dito, sir. Balik kay dili mao ang dalan. Dili mo nalan. Ali ra straight ka na. Kana. Oh, kana straight. Oh, kana. Kana sige. Okay, Inay. straight. 1 2 3 go. Go, sir. Oy, nakatain na ka, Prinjep. Nakatain na. Balik na. Magkatain na kanana. Wag mo tunom. Go. Tidong. Oh, kanana. Ay, lapit na. Hala. Naday. Tindog dito, day. Unsa man na day, layo naman kayo na. Ay, Wala. ukra man na bali. Ha? Ang ukra day na bali na naabot man kadiha. Oh. Kulang na ng 100 mo ibayad ana. Hala. Sala gid anig yun. Ala. Day, nauna day ang 100 day. Takpo Pay kay bandi nilo day mo. sa kuana na. Sige, chef. Gay, padali. Pagdali, ako Day, gimakakuha ay balik si Inday kay padulong man ka dito dire Dili straight na, day. dili na. Walay lapasay dito day. Sige. Isa wala ang kuan. Alam niyo. Ano si? Ya, ako rin hawid eh. Wala daw. Wala, giday, ko lang day. Anam day na mana do kuana ni Inday dong. Mana day, wana. Ah, ako na kadaog na. Balik sa Okay. araw. Okay, Go Inday. go. 100 na day. Okay. Step. Jump day, jump. Yes, ana. Jump. Go day. Agoy. Nay. Hindi mo. Nay.
Baho kay chef. Chef! Saan talikod, chef? Kumutpod.